Hi, hello. Mauni karon atong makita gikan atong Lunes. Pagka Martes wala sila ning trabaho. So pagka Miyerkules, Lunes, Miyerkules og hangtod karong adlaw nga Huwebes, mao ni atong nakita nato nga tulo ka poste ang ilahang na barog nga gikwaan na og porma og aduna na pud karoy karong adlaw nga Huwebes na ana pod sila tulo na usab. Okay, tulo na usab ka mga haligi nga ilahang gibuhusan karong adlaw. Okay, sa ato pagikan adtong una nga tulo nga nahuman na og handod karon adlaw nahimong unom ka haligi sa sulod sa tulo ka adlaw. Okay, nakita ninyo ang sitwasyon sa trabaho. Mao ni siya resulta sa bali tulo ka adlaw. Okay, o karon ani ay bag-o lang gi-deliver atong Martes nga tulo ka load nga graba. See? Tan-aw ninyo ang akong graba nga gipalit nindot kaayo kay mga pino. Ako gining gituyo pagpalit nga sama ani para ang magmasa dili lisod. Sayon og dali rasad siya isagol sa semento o sa balas. Okay? O sama sad gihapon ang amo ang buhaton namo ni Joy ang pag atiman sa mga panday o usab ang ila usab nga pagtrabaho makita sa dayon ninyo kay amo mang i-post dinhi sa ako ang video. Manginaot ko nga ikalipay ninyo ni among gibuhat kay kini among gibuhat ni amo ning gibuhat tungod og alang, dili la tungod og alang nato ug tungod og alang sa balay sa ato ang labang mga kagagahom nga atong gikural para lamang nindot tan-awon. Oh, see? Okay, oh, makita ninyo ingon ani ang ato ang sitwasyon ug karon inhi makita nato ang luyo sa ato ang kumbento sa atong simbahan ug gikan ditong dapita ug hangtod diring dapita siguro hangtod karong Sabado kaya nila ning pulo ka poste dala na ang pagpile sa hollow block. I hope nga happy mo din hang tanan. Thank you and God bless you all. Love you.